Mga puso, nato dihang mahiligon sa merienda, anayo sa kalugar sa Sugbo nga siguradong matagbaw gyud kamo sa mga tatak Cebuano nga mga pang-snacks. Kay dalit sa maong kananan nga mga kapuso, anli merinda siya na. Sa pamanang imong gihuwat, adto na ta sa lugar nga adunay kaon all you want. Dinhi sa Acacia Street sa Dakbayan sa Sugbo, nahimutang ang usa ka kan-anan sa usa ka karaan nga panimay. Homey ang ambiance dinhi, mao nga perfect kini alang sa mga small gatherings. Ilang dalit ang ilang unli merienda siya na. Sa kantidad nga 280 pesos, mamahimo na nimong ma-enjoy kining naglaray nga lamian nga mga snacks. Ilang gipaniguro nga tatak Cebu gayod ang mga ania dinhi. Kini sa tag-iya tungod sa kamahiligon sa mga Sugboanon nga mukaon apan gusto pod nga sulit ang ilang ibayad. Mao nga ning maong kan-anan gawas nga lamian ang gidalit matagbaw pagayud ka. You know, Cebuanos are really frugal, di ba? Inutan man ang Cebuano niya. Ang karakter nato is we like value for money. So, kung mag-buffet ka, maski mo bayad ka certain amount, matagbaw ka. No? Dili lang sa variety sa pagkaon, kundi sa kadaghan. Sa kadaghan o kalami sa pagkaon. Suwak usab kining lugar alang sa mga intimate gatherings o gubang mga okasyon. We offer for mga meetings, so daghan kay mga rooms din comedor, veranda, and then of course our sala, no? Pero for mga private nga mga functions, we would prefer if they stay in comedor. So mga meetings, they can have some of their private sessions there or even parties. Uban ni Demi Hernani sa Silkibod Castro, Balitang Bisdak.